ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon o ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Once again, yaga pa rin yung alagats kang Inantifon Morales. Kumusta ka muna pamati karong kabisayan ng Mindanao? Asap kita, always say a prayer. Mao gan importante manggala. Ako sa nang ipangumusta sila si Kuan, si Mangtas Sumalpong sa Safeway taxi, no? May pag-drive by. And then, nga sab ni Sam Antig. Taxi driver ako migo gyapon. Mao ni nagdaan ako nga to sa Kuan, sa akong silingan usab mga galang diha sa Marigondon. Si Sam Antig. Kumusta, Sam? Taga Bohol nga iyang asawa. Okay, unya ni Noel Armamento sa Bihair, Lito Kirante, igsuon ni Roel Kirante, o ni Mila Orot diha sa Tabugon, Cebu. Konsyal, maayong adlaw kanimo, konsyal. Okay, prosper na ba ang atong negosyo? Okay lang. Okay, magkisunan. Okay, maayong pagpaminaw kanyang tanan tibok kabisayan ng Mindanao. Bueno, ang suwatang pukro itong atagan o pagtagad pinadakin ni Jesus sa kalalaki nga magpatawag lang sa nga Dino. Uy, Dino. Kuyonix Inday Bambina o kaniya. Dino de yun. Nalaseg. Okay, nagibuhatag duwa sa radyo ni J. Badayos. Aniya, ang atong sender, si Dino. Kini nga akong problema, maorog yun kung asa ko o kwarta. Inigabot sa sunod piniliay sa barangay ba? O sa magod ko kakonsihal sa among barangay. O ambisyon ako, mudagan ko pagkakapitan, inigabot sa barangay eleksyon. Ingon mo ko niini ang dagan sa mga pangitabo. Unsa? Mudagan ka pagkakapitan inig sunod barangay election? Nauna tintin. Busa, karon pa lang, maghimo na kong mga lakang aron makabig ko ang mga butante nga mubutar niya anak ko inigabot sa pinilihay. Uy, Dino, nayabag ka naman tingali, uy. Yabag din ang ambisyon taog taas ng posisyon sa barangay. Konsehal ko Jinjen. Busa, mga ambisyon ko mamahimong kapitan. Mga ambisyon mangganay ng bandiha nga mahimong kapitan sa wala sa katong danan sa barangay. Ako pa kang konsehal na kundaan. Unya, ikaduha ko konsehal. Uy, Dino, di ka makadaog in taon, uy. Wa ka may kwarta nga igastos eleksyon. Nakadaog ka malanggani kay nadakas grupos kapitan. E kung dito ka pas laing grupo, ay di ka makadaog, uy. Og, tingali, pabor ka pa kaayo kay wa ka pa makagasto. Ha? Dawat na Basta mo na og yung ko pagkakapitan, Jinjin. Oh. Di, nakinahanglang gasto pa kong kwarta, eh. Yung saan sa igasto ni mong wa makamay kwarta? Sweldo ra may gisaligan mo. May manugdo na kay negosyo pareha ni Kap nga wa man. Hilom na lang din oy. Nagdamgo ka ba yang nagmata? Hello, Mr. Politician. Hello, Mr. Educated Fool. Usayngan? Oh, mao nya. Dinhi si Kap ganina sa ato kay nangita nimo. Usa man kay iyang tuyo? O unsa pa? Nakahiring tingali na siya nga modagan ka pagkakapitan sa umaabot ni piniliay. Og niya siya aron pakgangon ka. Wa na kahiring, oy. Lahi tingali iyang tuyo.
Ay, ambot lang ka haon sa. Basta kay nagtugon to siya nga kung muuli na kuno ka, ingnon ta ka nga paabuton ka niya sa ila. Ako? Iya kong pagtuos ila. Mayang hapon, kapidong. Mayo kini ka na dino. May importante kong toyo nimo. Oo, sa mata day, magtuyo na ako, kap. Ha? Oli ko din ko sa grid niyo. Oh. Naglagot ko dino. Kaya doon ay usa sa ako mga konsehal nga buot nga mo traitor na ako. Usingan? Wa siya ka baos. Yan itong milabay nga pinili ay. Ako ibigas to tanan na itong grupo. Nakadaog mong tanan ako mga konsehal nga way gasto. Pagkaroon, pagkaway ka baos tawhana. Kinsa ng konsehala ang bot mong ipasabot nga way igabawas kapitan? Kinsa na siya? Nganong nakaingon man ka nga wano siya igabawas? Wa siya ka baos. Kay karong umaabot nga pili ay sa barangay nga ulagan sa pagkakonsehal, batok na ko. Mura na ba ginugdunay kwartang kanahan? May masag dunay kabugas paggasto. Ako masiguro pasabot ani. Ano ka? Ano ka? Sakit mo akong tiyan. O itong tingalin ni sa akong gikaon ka ganina. Matingali ko kay Lisi. Uli sa ko pa. Magsiyaro na ko kap. Ay, nalapag uli. Niya may siya din isbay. Sa pagsiyaro na dito ka. Okay, ako magkamahuman ustorya. Ayun lang pag uli. Tulong ko subay. Tulong ko subay magpangor sa akong gibati ka po. Uli na sa ko kapidong. Nagtuo ko nga ako yun ang bote pasabot kapitan Pidong nga mo rider niya o moatbang na niya sa pagdagan pagkakapitan. Mao nga nangita ko paagi nga makasibat. Pahalang og masuko siya na ako eh. Basta bukos yun nga akong hukom nga magpapili pagkakapitan ini ka-eleksyon. Mao to nga niya. Ano misibat man ka? Bukos naman ka na imong hukom mamudagan ka or muatbang kanya inig pinili ay, imo na lang ta siyang giprangkahain. Bahala siya ay. Kung ato siya masayod sa gawas, di na ginahanglan nga sulti pa ko niya sa personal. Hay, ni mo din no. Unsa man taon ka, oy. Di sa ka mo daog din no, oy, kaya wa ka may kwarta. Ko anday, kining, doon naman ko'y gamayng luna sa yuta sa pikasityo. Wa pa man to nagyurot magamit. Ako utong ibaligya nag-abo sa pinili ay. O ang halin, may ako gasto. Ako unyang sa pagpapili na ko ba? Ako pagkakapitan. Dili, nayabag ka? Ha? Di ko musugot. Dili ko musugot kay mo itong ibaligya din, no? Dili! Gasto. Kuha ano na kung gamay ba? Para ba gasto sa mga leader o sa mga watse? Ay, naunsa ka man in taong din, no? Uy, ato tong giandam para inigdako ni Dodong, para sa tong anak, para doon natay gamay nga luna nga ikabili niya, niya imong gamiton, imong ibaligya, nayabag ka? Ay, sama tao ka, eh. Dili na itong, kaya itong ipuyan. Ato man yung bayog yuta. Wala gihapon to ikabili ni Dudong. Ay, unsa. Oh, di, basta-basta di ko musugot. Ang uban gani diha nga daghang yuta na malit pa man gani. Di ko musugot ha, dili gyud ko dino. Ay, unsa matawang ka, eh? Unsa? Gusto mang yun ko magkapitan. Ikaw din ba? Ikaw na lang budiskaryo na ako, eh? Unsa mag... Uyo na lang, unsa? Basta dili ko. Imo gana ibaligya ang atong gamay luna sa pikasityo. Mahiubos ko nimo dino. Mahiubos ko nimo. Bahala ka. Asa ka, oy, magstorya sa, oy, magtiwas sa. Ay, bigyan mo sukot si Jinjin nga baligya tong gamay ng mong yuta. Ayan, usa magkay mayo kung buhaton, ha? Aron makadaog ko pagkakapitan. Madili ko makagasto og dako. Usa man. Naandam na akong pagkaon sa lamesa. Ako itong sa ako na pangasawa nga tuas kaidah na kinuktok. Kagahapon ra ba itong magtingog na ako kay nag-uol nga. Ibaligyan ako ang gamay na mong luna sa ngayuta at tuwa mahimutang sa pikasityo.
Paulian to na ko. Ay. Ay. Ay, ano rin? Mahaw na ta. Papa ko'y gana. Kaon dito imo. Tay, baho ko. Nag-uul ko nga baligya ako nga tong luna sa yuta sa Pika Sitio. Dili na ako idayon og baligya dayo eh. Ha? Tinuodong? Di na mo idayon ibaligya, ha? Dili na lang lagi eh. Kay dili man ko gusto nga may ubos ka na ako. Ay dili na ako idayon og baligya eh. Ah, di na lang sa kamo padayon og dagan pagkakapitan dong, ha? Dino! Uy, Konsihal, Dino! kapitan ron na nawag Yan! ka was. Oo, ay paglikay, uy. Total, di naman kamo padagan mo padayon og dagan Ikaw! pagkakapitan. At tubangan na lang. Siya! Padayon gihapon ko tayo eh, pero ayaw sultihin siya ha. Bahala na nagduda siya nako. Ayaw lang yun siyang sultihin. Unsa di ay kap si konsihalando di ay ang buti mo ipasabot nga mo atbang nimo nga mudagan pagkakapitan. Ay, si Konsehal Lando, di ay kap. Siya di mo gikasukan, kap. Oo, siya gyud. Pida, kawan. Wa say ka baus. Diag no ospital ay nga anak, ako'y naggasto sa bayranan sa ospital. Uy, ka baus tawhan na. Mas may ka pa konsihal din no. Kay wa ka gyud makahuna-huna og dagan sa pagkakapitan. Wa jud ka makahuna-huna pag-atbang nako. Bilib ko nimo gyud. Mahay ka pa, mahay pa ka. Kuan Kay miila ka og ng utang ka bubuton. Kay nihatagod ko nimo og 50,000 dihang gikasal mo si Jenjen. Nandom ka na, 50,000 ako gihatag nimo. May ka pa. kap nainumdum ko eh. Wa kumlimot O ka. di ka malimot 50,000 gud to. Busa konsehal din no. Ha? Dili kita magbuwag ha. Kung makig-atbang manggud gani nako sa pinili ay pagkakapitan ka na si Lando, abatukan ta siya ha. Ha? Maghugpong tang tanan. Ug ikaw, no? Ikaw ang akong usa sa gisaligan ba? Kay number 2 kagud nga kusihal god. Oh. Hala niya, number 1 na ba nga Konsehal na Lando, kap. Daghan kina siya butante kay numero 1 ko. Ayamat ko tao di kumadro ko eh. Ay, kay ni anak ko ay mong banana ay number 2 ko ni. Di kumadro ko Jinjet. Medyo na uknol ko sa dihang ipahinumduman ko ng Kapitan Pidong sa 50,000 dihang gihatag kaniadto o gigasto namo sa kasal mo Jinjin. Mauto nga gikumbinser ko sa akong asawa nga dili na lang wadayon sa akong nahunaan nga mudagan pagkakapitan tungod sa utang kabubot o namo ni Kap. Ay nalang padayog at bang sa kapitan yung, uy, aron di kanya mabuybuyan sa iyang gihatag na kwarta ato gikasal ta. Ay, bala na sa buybuyon din. Muybuy sa nako. Dili ko sa payan. Pangando yun ako nga mamahimo kong kapitan. Bida sa nimo, uy. Nya asa magkakwarta. Nga di man gyud ko mosugot nga idayon to di magpaligyang atong luna nga yuta. Di gyud ko, bahala ka. Ay, niingon magugko nga idayon ng baligya nga waman. Basta makigat man jud ko ni Kapitan Pidong. Dili na ginanglan mo gasto kog dako. Sugod karon, mo hinay-hinay na kog kambang sa mga botante dinhi sa atong barangay. Mangumugas-pugas kong daan, Jinjin. Wa pa gani ko makasugod og pangamang sa mga tao. Murag muduyog na dayon nako ang kagayunan. Kay ni anang pagkaugma, mao ini sugat na kong balita nga si Kapitan Pidong na ospital kay giatake sa high blood. Labihan payan ako eh. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the start within my heart, it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one you, my dear, for me.
nimo, kanta-kanta mo kada sa kalipay. Na ospital si Kapitan Bidong at atake. Kana, mauna inungdan nga. Nalipay ko, nakakatawag, nakatakanta ko din kay na-hospital ang kapitan. Kaya nga di ay, nag-ampo kang mamatay ang Kapitan Dino, ha? Nag-ampo kang mamatay si Kapitan Bidong, ha? O ikaw rin nagsulti na, Jinjin, ha? Pero ako, huwag yun kumusulti, ha? Nalipay ko nga na hospital si Kapitan Pidong. O huwag yun kumusulti nga. Amo na, Ay, wa bitaw kami sulti, pero klaro kay nalipay ka, oy. kung simbak ko mamatay si Kapitan, wa na. Klaro na. Ako na o niyang mamahimong Kapitan. Nasayop ka. Sayop kay ka. Si Konsihal Lando ang mamahimong kapitan kay number 1 siya nga konsihal. Ikaw number 2 ramang ka. Oh, tuod ahap ang oy. Gaya-iya ka man lang taon, eh. Kung ikaw nalipay nga mamatay ang kapitan, mas labaw na si Konsihal Lando. Kay labaw pa siyang nangandoy nga mahimong kapitan, Dino. Bahala nagmamimong Kapitan si Konsyalando sa hambok nga higayon. Di ka mahadlok may kaatbang niya. Dili ko mahadlok di dyan. Ay, nagpanikad naman taong kang mahimong kapitan. Ay, nga wa pa may klaro kung kanus agad ang baraga eleksyon. Hastilan ni mo, Dino. Hapit na lagi, Jinjen. Hapit na. O, ako na unya ang umaabot ng kapitan sa tong barangay. Ako na unya, Jinjen. Ari-ariya ka bongga, magcha-cha-cha, ang nalumay niya hawak. Pagkitunta, ariya pagkagrasyosa, palagun mo nga miskisa, sosyal pa kung mamustura, pagsayaw hincha-cha-cha. Espoy kaninyo kung todo-todo. Uy, Konsyalando, Mrs. Niyam ko mong duha. Niyam mo magtiayon sa may auto ninyo. Kaning konsyal dito, ang tuam ron sa ospital si Kap, no? Mato pag grabe mo yun ang kemtang. Murag bamatay na gito. Bitaw, mauna konsyal. Mauna, ni ami karon si Lando sa inyo, kay doon na tayo sabutan. Unsa man na, Daymaring. Kuan, kining, kung mamatay bang kapitan ba din, no? Karon mo gina mamatay, kaya sa kwatin mo na pirma na niya. Mauna, basin ining mga hikayo na nagkapirma ng usay kawati? Bueno. Ato tos kayda magsulti og tarong, ha? Oo. Tanam mo dito, Konsyalando, Daymaring. Dali. Unsay ngan? Ay, kuan, Lando, unsay ko ningan ay. Mao ka na, konsyal din, no? Kadungog mo mga tabi-tabi. Ikaw ko, no? Ikaw ba, mudagan ko no kag kapitan sumabot nga pinili. Ay, kadungog ko na da. Ay, mao ka na konsyal, Dino. Unya, unsa man. Tinuod ka mudagan kapag ka, kapitan? Ha? Tinuod ang tabi nga inyong nadungog. Mudagan ko pagkakapitan sa umaabot nga pinili ay. Oy, ayaw lang una pagdagan, oy. Ayaw lang pagdagan kapitan, o naoy, konsyal Dino. Kay mudagan man kasi ni Lando pagkakapitan. O nya, kung mudagan ka, mag-atbang mo, sigurado magmapildi ka. Kay daghan man gud kayo ang bubutan ni Lando kay nimo. Kay siya gud ang number 1 nga sa mga konsyali ba? Ikaw ikaduha man lang ka. Kuni aman gani mo aron inyo kung paatraso ng pagkakapitan nasayop mo. Kay mudagan jud ko. Sa makadaog lang niya na to, Lado. Bida na. Ikaw god, tana maring, maulit ha. What time mahimo din sa tong toyo. Tana maring, mamauli na sa. Ako ba, nagpaminaw lagi ko ninyo. Wa na lang kumusagbat kay hasol na. Nagparehas lang bayak mo slando, oy. Kung manulti mo no, murag yung ka muna lang gyoy mag-atbang. Ayaw taon mo kalimot. Uy, nga dako pang buhi ang kapitan nga tuwas ospital. Siya ang pinakalisod ninyong kontra, Dino. Ay, wa na'y kwenta ang kapitan, Jinjen. Ha? Kay usa na lang kagoti ang wa makapirma niya aron mamatay siya. Bursa, kamis Lando ang siguradong magsangka. Inik abot unyas pinili ay. Kami, Jinjen.
Tungod sa akong kalagot nga atrason ko ni Konsyal Lando sa pagdagan pagkakapitan. Diha dayon, nanungko na ko sa akong mga salingang butante. Nipahibaw ko sa akong pagdagan sa umaabot ka piniliay sa pagkakapitan. Apan unsa mapagkaunsa, wa mo na mamatay ang kapitan nga na ospital. Paglabay sa pila ka buwan, nakikita rin ako. Kapidong. Bida, no? Nagtuo ko, Konsihal Dino, nga ikaw ang akong katambayayong inigabot sa pinili. Ay, apa nagplano ka man diay nga muatbang nako? Pues, kini ako'y kasulti nimo. Hatagan ti ka og dakong kantidad kung dili ka mudayon pagdagan pagkakapitan. Apaan kung mo padayon ka man yun pagdagan, batok nako, ha? Paninglon ko karon dayon ang 50,000 pesos ka akong gihatag nimo. Yang ikasal ka mo sa imong asawa. Unsay bawion god kap. Imo no mo tong gihatag. Unya, imong bawion. Pagmilad gud nimong butasan. O ikaw ang mas gilad og batasan. Kay nakaako kapag pakigbatok ka nako. Ha? Human di ka hatagi sa 50,000 ug dako ka nang dakong katidad. Kuan man god kap kina. Pagkasal ninyo, wag kay kabaos. Pagkakagnaong Konsihal Dino. Human sa maong hitabo, wa nagyud mo tagad na ako ang among kapitan. Ug nagsige lang siya og paningil sa 50,000 pesos. Angay ko ba siyang bayaran nga iya na matugihatag? Panahon sa suod pamikat ni Adto. Kamu ko no, unsa ko na akong buhaton ay unsa man yung ikasulti ko kamoy pasultihon, Dino. Good morning, magandang umaga. May buntag niyong tanan. O, sa tanan na itong may kaigsunan, labi na gyud sa atong mga kaigsunan, sa kabukiran yun natin pres nga kanunay na mati na to. Thank you kayo Thank sa you. Kabisayan o Mindanao. Magsigit paminaw ni mo ko taga Negros lan. O niya, ato pong mga igsuon po nga may gamit sa ato ang mga produkto ati pres. Ato, salamatan. Thank you kayo sa tanan nga nag-maintain o nagpalitan karon sa panyawan or ball capsule. Dino. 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 O si Dino. Si Dino Dino may Eliseo. atong sinder kanang ambisyoso lagi mo daga di sila mga kapitan. Duha ni sila ng Ganong ganahan man kayo siya mo lansa o kapitan Goliath. Sa kapitan na mo kwarta. Tinuod Aloy, na mudaga na ako, no? tinuod na ati pres na ari ang kwarta. Mudaga na ako pagkakapitan. Ganahan mo kag kwarta diha. Kung kamaw ka mo budget, imong kwarta sa barangay niya, labi na first class barangay ka, kamaw kang budget. Mao ba? Mao dahil dagan O niya, ang ganun, SOP diha, kanang mga 10% nga kuan, ayun na. Nya ka na mga konsihal. Mga kutsihal, Ako pa nagsweldo. depende rin na sa kapitan, kung magsabot na sila nga, ang atong ginansya sa atong kuan, atong ditungaon. Di ay. Ro na, anak ro na. Mao ba? Labi na mga, kanang BDF, kanang barangay development funds, kanang IRA na to, kanang eternal allowance revenue. Mao na, Mao na niya, pilay mo madawat, kay 2 milyon kada tuig, ang kadang 2 milyon, mao na i-budget, kada buwan siguro na, 2 milyon, kada buwan, 2 milyon. Nakay, mao na i-budget sa ato ang mga barangay, hatag og suga, tanan, o kang budget, Pero, ang ganing sweldo nila, anak kwaon sa ilang Dili, sa syudad na. Sa syudad? Oo. Ato kwaon? Magwaag syudad. Yung ilang income. Sa income. Ang income nila. Amo sa mong barangay Tanawan, asam to gikuha. Ano sa inyo ha? Sa inyo ha na, bam, sa lungsod ba na? Mao na. Ang income diay sa ato barangay mo ikuha ang sweldo. Mao na. Mao na Ang diha. income. Kung balitan, dakog income, dakog kag sweldo. Dako. Asa yung kapitan? Dako. Maputol ito istorya ni Tix ron diri sa cellphone si Mr. Albert kay maghulat ko nun sa sting ug ni Priscilla. Albert ba? Nakalimot ko sa palido, mag-drive ako sa Binag mga ko guest. Albert Bombat. Mag-drive ako nun siya mga guest dito sa mga sa Oslo. Niya nagkailam niya, pagkaibaw niya nga di HP ko, ni Tix dayon siya, labi naghapon siya. Katugan yung drama nga ang kwarta giulis kabit. Sa may Katugan niya ito drama nga nagiato asawa. Day, ako yung asawa. O yun yung nagkabit. Sige ma, huwag maguklik pa. Iuli, ko nawatal na yung kwarta ko. Iuli. O yan na paminawan. May sa ito batasang kabitan mo. Kaya wala lang sa buday yun.
bitaw. Balik ta sa atong sender. Okay. Oo, nga Atong gusto gid siya sender. magkapitan. Ito, kapitan. Lahi po di usa ka adlaw nga sender nato nga konsyal ba to siyang magsulisit sa mga Dahil sakina. pa to iya. Kaning duha kay mga hangol ni mga imong Ganahan kapitan. kay sila no, magkakapitan. Pero akong ikamay lagi unta akong kapitan ka, konsehal ka nga, aktibo ka. Okay ra ba ni murag like pa minaw ng uban bitaw usahay makakuan ka nga di kayo Ako na iko. luya, di Ako na iko ko ani ate presan, iko ko nimo ni ani adlaw. Kay karon Biyernes, ang amorong barangay council na limpyo ron sa kanang tibok barangay para anang mga dinggi bitaw. kana. Laro nga kapitan ba, no? Mga nindotan sila. Oo. Pero kanin duha ka tao nga nang ambisyon, doon na gini sila pangandoy siguro nga makapitan. Please kay, doon na sila buhaton. Rakot Kasaka- siguro yung mga kadahang dako. Kasakaran Si sa Lando, siguro. kasakaran Dino, si Dino. Kasagaran sa bang konsehal ate pres kanang naang kutob ra sila sa pagkakonsehal. Doon ay uban ng mga bisyon pagkapitan. Uban gusto sila kutob ra sa pagkakonsehal kay daghan kay trabaho ang kapitan. Oh, sa una, Ate Pres. Samok, no? Sa una, ate pre, sa una pa yung panahon, why mo ganahan kapitan, oy, katong, itong, Katong gi ito appoint lang. lang, appoint lang nga, ikaw may kapitan del Oo, barrio, oo. barangay kapitan del barrio, mao siya. Ang uba na to, why mo kuan kayo may sweldo? Wa mo ba? kay makurakot, trabaho ra magkay mo atanan. Kung atong karaan lano, tiniente. Teniente del barrio, oh. Katong karaan. Teniente del Katong barrio. naitabo ni kuan, miling haka. Oo. Dugay man kay to siya na kapitan. Murag gi wa man to primero na assign siya wa may gipili. Oy, ano radium? Ambot lang ka, pero abi ni mo, noon kay siya, maay man kay to si Anhing Miling. Oo. Dan Miling haka. Teniente del barrio ba to sa una, Oo, ate pre? pero ambot lang kay nakapitan naman to siya dugay. Dugay-dugay nga kuan tuig, daghang tuig nga ni abot. Maayo gyud to siya. Ayaw yun. kapitan. Oh, mao na nga kanang sa una wa mo sugot ana oy kay wa may pero karon ngano mo gasto man? Oh, no? Ngano dagko man kay gasto? Mo bayad pag mga butante ngano man? Tungod Power. sa kwarta. Power, kwarta, Kami si Alan, pagkama may nag-agi o konsihal. Oo. O niya kanang naang nanglangsad man kami kanang irog-irog sa unahan, siya irog-irog sa siyudad, ako irog-irog sa lungsod. Wala gud mi mada kay wa man gud taon may mga Wa di gyud taw di bang gasto man tao ay Ginoo. Ito. Dinarong Ito. Oh, pero dili ko ingon ang padugdungog ha nga wa sa mabutar kay way kwarta. Ang ako konsulting nga og dili sa lagananan kandidatuha, ayo lang pugsa. Dito. Oo. Tinuod na. Oo, aron dili pud mo magmahay kay wa mo kayon siyang performance. Kay uban naman, magyaw-yaw. Sige. Oo. Mauna na. Ay nung luminay mong bana inday og unsa kay og mahay mo panglita og kapitan na siya kanang ituboy pud siya sa katawhan. kanang tinarong nga Correct. pagkapitan. Oo. Nya Kay napadungog ang iyang pangutana kung bayran ba kuno. Oh, na bayran mo kuno. Siya ba Ano sana na nimo? Kaya Ano? kung 50 milang kapitan, Kapitan sa ilang kasal. Kaya nga nung makigatbang. Ah. Oo. Una-una na, dili lang may mahukom ha, bayray magdibang amo no, na ala na kay utang mo nang kabubuton nimo. Ah, nariya. Oo. Ayun na lang paglansar, uy. Ayun lang oy. Aron way gubot, Bisyon, no? Sunod na lang. Oo. Oh, sunod Palitan na lang. pulaan na lang yung Sunod na lang kapitan. eleksyon. Dagang salamat po pala nga ti aton tulumanon. Good ako ang pasultihon.